Ginar kasi sultig dol niya. Taon-taon naman ito baklay taon. Saman kung uli na ako karon. Ayaw guli. Lain sa dito itong guide na to kay mahayan man kayo. Ano yung pag-wag drone shot kasi nang nitabo? Grabe na oh. Bosog na yung alimatok. Ay, pagino ang diya. Patisting ba? Tisting. Isa lang sa mga lugar nga, wa pag inyo nalaagan. Wa pa ni masudlan sa mga kuan. Mga Daotang elemento. oh, daotang elemento. Inani ha, from Manolo Fortich, Bukidnon, Gilang-Gilang, Barangay Gilang-Gilang, namin di karon naglag ha. Kauban na mo ang pinakagwapo sa Gilang-Gilang, wala si G-Mart. Oh, nalaga ta, ano mga kauban oh. Ano yung makita permit sa video, mga naungan ni. Diretso din mo na mo kuan, mutagbo sa inyo humayan. Pero guys, kung malaag mo dire, sabot lang guys, nga di magsinirok ha. Kay dili man yung lugar. Kana mag-adventure ka na uban ninyong principal sa eskwelahan. Latay sa kakawayan. Lami kay among adventure karon guys. Nakikauban no? So, naka-chinilas ka na kami just. Dili na ka. Agdog bas na ka naka-chinilas na kami just. Okay ra akol? So ang among agian karon is literal gid siya nga rainforest from Gilang-Gilang, Manolo Fortich, Bukidnon ha. Among gi-expect nga naagay mga limatok diri nga area. Sa English sa limatok ko. In English linta. Basta limatok. Blackworm. Kanang mapatong sa mga sagbot. Usually nasa tubig sa pa pero diri sa rainforest nanay siya sa mga kanang dahon-dahon along sa mga dandalan. Kay papatong sa dahon tapos pilit din sa inyong panit. Kung yung bantayan, tuwa na, isok-sok na mo. Doon na ta, wala pa. Ha? Parang di ba? Parang naglalaro na sundang. Kita paligid sa iya kay basig do badlong ta masundan dito sa oras. Ay pas mo. Layo pa. Ay wala. Makaabot ako. Kani? Alingat kani? Alingatong? Sakit. Tising niya sabi sa. Kaning dahon? Sige, tising sa ba? Samangin Mark. Pas ikaw saan guide na magpuli. Doon na talayo pa. Dol na. Ginar mga sultig dool niya. Agay kay tipa. Ginar kasi sultig dool niya. Taon-taon naman ito baklay taon. Saman kung uli na ako karon. Ayaw guli. Lain sa dito itong guide na to kay mahayan man kayo. Diba? Parang kapila na nga sa paamong nagian. Grabe ka tinaw sa tubig yun. Mainom, magina, mainom. So again na, sa gusto mong laagir sa area, sa Gilang-Gilang, especially diri sa may, lagi Gilang-Gilang, Manolo Fortich. Kasi malaagir, hangyo lagi na ako na. Lang gid ta maghinugaw and please, ayaw ginyong ibilin ang inyong mga basura diri para maminti na to ang kahinla sa toong sapa. Yung sige lang sulti among guide nga, doon na daw dool na, pero galisag lang ang ilong. Pero worth it kayo, worth it. Tara. Literal lagi karon nga namin sa rainforest. Garing. Pero dol-dol lagi mi. Tara, ay surrender. Ikaw may gustuhan eh. Kung nasayo pa kagayin ng buntag, dito mainani. And the airlines, if you want, you can make a party anywhere you want. Enjoy the different culture in my homeland. Welcome to Pilipinas Archipelago. Welcome to Pilipinas